Subay sa nahitabo nga epekto sa climate change, nakasinati kita karon og mas kusog pa nga mga pag-ulan nga moresulta sa pagbaha. Dinhi sa dakbayan sa Sugbo, usa sa plano sa lokal nga kagamahanan ang maong paghimo sa Singapore-like city sa maong syudad. Apan taliwala sa maong ambisyon, nagpabilin gihapon nga usa sa labing dakong problema sa dakbayan ang sug sa baha sa kadalanan ug apil na pod sa kasapaan. Ug dili nato ikalimod nga kini nagdala og kalisod sa mga katawhan. Sama na lamang ni Bobby Bailoses ni adtong bulan sa Agosto ni ining tuiga naanod dinhi sa Kinalumsan River. Ako dahil si Basil Bailoses. Nagpuyo ko sa una sa Kinalumsan River katong last August nga naanod ang bike. Nag-viral sa social media ang video ni Bobby samtang siya naanod sa kusog nga bulog sa tubig baha sulod sa 4 ka oras. Matud ni Bobby, duha na katuig siya nga nanimuyo kilid sa Kinalumsan River. Samtang ang iyahang kapikas sa kinabuhi, 21 na katuig nga nagpuyo sa maong sapa. Apan sa kagabhion ni adtong Agosto 4 ni ining tuiga, sa wala damha nahitabo ang ilahang gikahadlukan. Actually, duty ko ato kay kuan man daw kanang Wednesday or Thursday ba daw? August 4 niya muto nga nadugay-dugay ko kuli ato kay niagi ko sa kong iyan sa basak. Niagi ko kay na siya ipatrabaho niya muto ni chat na kong Paris nga dali kay uwan na muto dali nuli na ko niya naghapit pa ko tog rice nga namang sa may gamay nga tindahan dito mga alas 6 naabot ko dito niya pagkataon-taon padung na may manihapon ni bundak ng ulan muna perti ng kusugyo ka ng as in kusugyo wala man to'y bagyo uwan naman to niya pagka kuan to nga dito mi na may gamay tindahan na mga kuan naghipos-mis among mga ginagmay nga tinda niya so mo mga bugas among gikuan gisaka babaw kay ubos mo tog babaw nagsaka namo sa babaw mga tanan mo tinda sus taud-taud kusog naman gyud di na mo gyud madaang kilid namo kay ni kuan mo nilangkat naman kung Paris diar misubos nagtapad man ato nagunit sa ref kay luto-luto naman kaming duha nga mga abtan yung mga 7:30 na to di na mo gyud mada kusog mo to kung Paris akong gisagitan nga saka na ito sa babaw mo gani nakasaka siya to kay namang may saka-saka sa babaw at tumimutog. Nga mo to pagka mga 8 gyud siguro to mga 8. Sus ni kuan na gyud kanang ni kaliter gyud siya kay kuan niya. Di ako suod sa balay sa kuan. Di ako sa suod sa mong tindahan niya. Gisradan kung pultahan kay mangluto man namong mga soft drinks. Mangluto man mo to pag ablin ko padung na siya ana na gyud pag ablin ko mo to. Yung nakagawas na ko mo to gunit nilangoy na ko padung kusog magaw dito na ko dito. Ano to na kuan kanang na naka-video dito sa babaw sa detayan mo to. Nisawam ko kay wala naman diliin mo ko kay musangit man ko skuan. Bridge na to nisawam ko niya pag-abot nga to. Sige ko kapag mayaw kay pag-anan ko mga kahoy mo gyud. Pag-anan ko mga kahoy gyud niya. Dugay kay ko nakakuan mga 5 minutes almost 5 minutes ko ato sa lawom. Kung nakatunga ko kausa na gyud mao na to nga. Pagtunga na ko na sa itayan. Itayan sa ikaduha sa kuan naman to sa dulo patima. Mo to nisawam na sad ko. Sawam na sa ko pag-abot sa unahan. Mana hawa na kayo pero kusog gyud. So niya mo to naman ko yung nagunitan nga kahoy mo to nagpada ako. Layo mo abot mo ko sludo hapit na SRP itong laom sa SRP. Mo to nagtanaw mo sa daplin pero dapit sa left kay og apit ko ito dili mo ko kaambak ni ambak ko niya. Kuan pag-ambak ng ato mga kwanto ko ng mga basbas balawom kay taga-train ko dito ko naabot niya sakit ko mayo niya. Puto sakit ko na nakadungog nga kuan. Nakadungog nga nagpuyo sa lawom sa bridge sa agyanan sa kanang SRP kani. Muto nanay padung dia muto sige lag padung bro. Muto sakit ko sige padung na ko padung ya hantod mga dugay ko dito ra sila nag-atang ra kay dili man sila ka rescue nako kay kusog man kisog. Di siya kalabang ya mga alas 11 na to muto hinay na. Labay sila ko ano nang true bag. Labay sila true bag nako. Nya di magyapon kaabot muto nga ni abanti ko gamay padung dito. So nabot ako lang mga almost 12 na gito niya mo to. Nakuha na ko lang bira ko niya mo to nga karga din ko nila balik dito.
Nya wala na ko nagpada ospital ato kay kuan naman labad ang duso nya mga samad-samad. Nya dito may uli sayang gisuon sa Labangon. Ang Kinalumsan River usa sa mga sapa sa syudad sa Sugbo nga misubay sa mga barangay gikan sa kabukiran sa Buhisan, lahos sa Barangay Tisa, Labangon, Punta Princesa, Dulho Fatima hangtod na sa coastal area sa Barangay Mambaling. Kani gid ma'am kani square. Oh, Nya pataas mi nya sandig mi diha sa pader nya diha maligyo saya. Dire gidungaw na mi daan. Nami haligi dire sa bus. si Bobby nagpuyo kaniadto sa sitio Maganda, Barangay Mambaling, kilid mismo sa sapa. Sa atong pagbisita sa sitio Maganda kauban si Bobby, kutob na lamang siya sa paghandom sa ilang kaagi sa iyahang pamilya. Tanan nila nga mga napalit, balay, gamayng tindahan, mga gamit, tanan nabanlas sa tubig baha. Sukad mo gud wala pa mendako ang sapadi gito mo nga to. Nga maanod tanan. Ang maong kasinatian ni Bobby nakapukaw sa interes sa lokal nga kagamhanan. Hinungdan nga nakahigayon sa pagtagbo ang mayor sa dakbayan sa Sugbo nga si Mayor Michael Rama ug si Bobby Bailoses. Pagkahuman sa maong panghitabo, gipatuman dayon sa dakbayan ang uplan War Against Flood ug pag-umol sa task force Gubat sa Baha. Usa sa mga plano ang strikto nga pagpatuman sa 3-meter easement zone o ang pagdili sa pagtukod og mga balay ug establishmento sa sulod sa 3 ka metro gikan sa mga kasapaan. Apan ang maong balaod dili na bag-o. Nagpasabot lang ba kini nga magpaabot na lamang kita nga adunay kinabuhi nga makalas sa di pa kita mobuhat og aksyon? Usa lamang ang pamilya ni Bobby sa gibana-bana nga 20 mil ka mga kabalayan nga maapektuhan sa pagpahawa gikan sa 3-meter easement zone. Nahinabi sa atong team si Grace Luardo nga maoy nangulo sa gubat sa baha sa Kinalumsan River. Usa sa gitumbok nga rason nganong adunay pagbaha mao ang paghugaw-hugaw rasab sa mga lumulupyo sa sapa. Kinahanglan ang kalimpyo, kalimpyo niya disiplina mo, kinahanglan atong madisiplina labi na ang mga nagpuyo diha sa kasapaan. Kay usama sa gyud na sila gani usahay the last Saturday katong nag-operation clean up ta sa kasapaan nato. Ni-issue bitag citation sa kanang way mga kapupuan, walay dili makapupo ba nga ang ilahang pupo naara sa gipalusot sa CR. Kana di na siya mao kay kanang usa makadaot yun na siya, di ba? Waterways gud na siya, so dapat limpyo. Nya ang nakapan sa tua ang doon sa kasapaan kay patakalagabay silang basura, no? Gani makakita gid mi kay kami ako mismo manaog man gyud sa sapa, malabayan ka og putos, malabayan kang diapers, inana ang mahitabo. So kinahanglan og kanang kuan gid ba kanang kanang panghingusog disiplina gid sa mga tao. Gitudlo sa mga eksperto nga ang hinungdan sa wayhuno nga pagbaha sa dakbayan sa Sugbo ang pagkausab sa paggamit sa yuta. So there is a change in land use because of realty kuan business subdivision open and na ay mga trees unta nga supposedly mo hold sa water dito sa babaw but were taken away. So, usa na siya nga nakakos. So, shall we say, soil erosion, may nakakos sa kanahang flooding din sa city. So, na dito sa babaw ang sa problema kay ang tubig dili na ma-hold dito. So, dito na siya din sa floodplain. When it comes to development, we cannot stop the development. Okay, part of economic solution. Mo-grow mo gyud ang city so naay mga changes na land use na. If only we can mitigate unsa ang mga consequences na. For example, may mga subdivisions mo. So dapat na ay mga mitigating measures na impose nila. And of course ang atong
EMB, sa DENR, sila may in charge anak to assess the project if it is worth to be approved or not. Kay naman tayo tawag nato nga environmental compliance certificate ECC. Nga we have to the applicant of the project for the project to be approved. So if there's development, so padayon na siya. Matod ni Sinugaya nga adunay mga kausaban nga angay buhaton ang lokal nga kagamahanan sa pagsulbad sa isyu sa baha. Wala gid siya na to klaro nga maintenance gihimos sa city. And it's a cycle of rescue, response, rescue ana siya, no? Reactionary ta. I mean, Yes. we were very reactive. But after that, we're doing nothing. Ano ba? So I think that's the attitude of most of the LGUs. Wala na ba yun? So what we're trying to instill to the LGUs is we have to be proactive. So we have to look at the present situation, how we can address these problems para dili siya balik-balik. Sa habig usab sa environmental group nga Oceana, sa ilahang pakighinabi sa Open Line News Forum sa MyTV Cebu, ilahang giduso ang progresibo nga mga lakang sa pagsuporta nga hingpit nga mahimong balaod ang Coastal Greenbelt Bill para masiguro ang pag-atiman sa mga lokal nga mangrove tungod kay kini dakong tabang sa paghigop sa carbon dioxide. Isiguro usab nga ang mga kasamtangang mga balaod kabahin sa pag-atiman sa katilingban tinuuray nga mapatuman. These extreme weather conditions are now the new normal, no? We've been looking at actually at the rivers gyud sa Cebu City. Nakita nato how hugaw, how polluted it is. Our plastics is one of the major issues that we have. So on the ground, one of the reasons na magbaha po, I think many people have observed this, is because of the plastics in our canals. And so we need more proactive measures to ban single-use plastics. Kanang single-use plastics, manggod, mga 12 minutes na nato gamiton. And then we throw it away. So we're so used with the throw-away culture bitaw na kanang even if there are alternatives available, mugamit na lang yun ang mga plastic kay lagi sayon ra kaayo nato, convenient nato. So I know that the city has an ordinance, no, na kanang ban ang paggamit of plastic bags twice a week, 3 times a week na karon. But I think we need to have more proactive measures. Kami sa Oceana, we actually have filed a case in the Supreme Court asking for a writ of kalikasan against plastics. Although the case is still ongoing at the appellate court for reception of evidence. What we see, Wango, there is that we need to stop the plastic at source because we cannot keep on producing plastics. And when you produce plastics, you're also using fossil fuel. Diba? And fossil fuel is the major cause of climate change. And then you end up with a problem which the local government units are burdened with. Kung saan nila pag-manage ang mga plastics sa atong panglabay, dako kayo ang porsyento sa budget sa LGUs na spent on just managing our plastic, where in fact, we could minimize plastic. And the law says, di ba, RA 9003, that we need to minimize plastic at source, di ba? And so atong household, we need to segregate our waste. So the solutions really are with us. Pero what we see, di ba, kita na itong mga rivers, I've seen na ang report sa EMB, sa atong mga national government agencies, hugaw kaaya itong mga rivers, di ba? Even if we, for instance, have those measures to gather water, which is, a resource, we need to also make sure that our rivers are clean. Because for now, the reports are grabe kahugaw. Taas kayo ang coliform level sa atong rivers. And so, makita nato po sa pictures, no, na ay tubig sa upstream, midstream walay tubig, and then diri sa downstream na ay tubig. That's like a magic ingon pa sa taga EMB. But it's not magic at all. It's because kaning tubig sa downstream in our rivers are actually wastewater coming from establishment na gipang labay na wala gipang treat.
So we need to have treatment facilities in place for all, require all these agencies or all these establishments to have waste treatment facilities before they throw out their wastewater. Para ang atong tubig makita sa atong river, if we reclaim back our river, which is a natural heritage for all of us. Usa sa dakong pangutana sa kadaghanan ilabi na sa mga apektado nga kabalayan kung unsa ang mahitabo kanila subay sa demolisyon sa ilang dapit. Panaad sa habig sa lokal nga gamhanan nga ang maong mga apektado nga panimalay makadawat og 35,000 pesos ug plano usab sa mayor nga magtukod og mid-rise buildings para sa buot nga i-relocate nga mga pamilya. Apan kung tan-awon ang kahimtang ni Bobby nga kasamtangan nga nagpuyo dapit sa dump site sa barangay Inayawan, walay kalahian sa ilahang kaagi sa pagpuyo daplin sa sapa. Taliwala sa ilang pagpalayo sa kinalumsan, wala gihapoy kasiguraduhan ang ilahang paglungtad sa ilang bagong panimalay. O kanang wala may ingunan, kuya may wala may ingunan, amo nang gibayran na wala. Karami ba? Naira nagbantay diri karami nag pahinungod ba. Mo na nakapuyo mi diari kay wala na milaing kapaingnan pod. Kawaon kay sa Oo. So di mo makaingon na ingon. Oo, dili kay igot karami diri kanang gobyerno sa gobyerno ba ning yuta. Sa ngalan sa paglambo sa syudad, dili ikalimod nga ang mga kabus maoy labing alaot. Panawagan na lamang nga dili sila biyaan sa dagan sa progreso. Ug dili lamang ang mga tagasapa nga sama ni Bobby ang nakasinati sa maong kalisdanan. Ang realidad sa pagbaha, parte na sa kinabuhi sa matag sugbuanon. Ako, nag-drive ko malabal. Or minus siya kagi malabal. Ako na kay motor. Sa kadugay-dugay mo diri sa sir ka nang kung sa makaayo yung mga expenses mo sa baha versus Sa motor, mapaggan. Yan, wala may stranded lang ang tao. Walang tao. Kaya dito sa Aruan, sa CLM Dapit. Baka na diya, mga traffic na ng mga motor. So, mga sikinan, sa Muba. Kaya sa Willing Hills, mga traffic siya. Siya magingon. Pero, wala gireskiho nila ang kanal. Kuha mga sagbot. Kuha na yun. Load din ang tubig. Kuha na siguro kuha no. wala lang imong nakitaan. Oo. Nakikita na nila. Kuha na sa kanal. Kuha ko nilang anak. Kaya mo na buhat pa lang sa Sportuna. Karang kanal ba? Diyan niya. Kuha ko na. Kung di baha na saan. Kung may baha, di sa lang mo. So, katong grabe gud nako kay katong baha. Kay padung ko sa swimming class and then tulo ka bridge tapos ni agi mi sa UC unta mi mo agi nya ni route na lang mi kay baha gud kaayo niya. Pati ang mga eskwelahan dito sa UC ay katong mga estudyante sa UC kay na-suspend ilang klase. So grabe gud kay baha taas gud kaayo niya. Or na late ko tong mag-adto. May report sa mo area. Di kayo mo nagkuhan ka ng baka. Ang apektado lang mga trabahan dito kay mga border dito Kuha niya? Kuha niya po. pag magbaha, mag-ilahang area delikado sa ilahan kay katol-katol kita lang tiil. Kanya ka ng ang uban kay makita na ko diri mo labay wag dalang sapatos. Ano ba? Ang dito nila. Siyempre, suffer din sila basta ng baha. Ikaw man sa imo ang mga matulog baka ka, So, siyempre, grabe dito lalo na ako kung nga naman galing kayo. Kami dito, like, very para kami mga hardcore. Siyempre, kung magbaha, mag-agimay sa kanang mga baha ng kalsada, siyempre, maayon ko, diba? Mas nindot yun ka ng nindot atong kalsada, di mag-agimay. Sa Cebu City, sa may sisat, mahal sa Korea. Kadong sa may Carcom area. kung sa may epektuan na sa imo ang adlaw-adlaw nga pinalabuhi. Ito, nakugyo ka, kana ka na malangan ka. Kaya nga naman sir, Hindi man kalabang na yun. Motor man ko niya. Kalabang ka.
halos magsagubang sa kusog nga bulog sa tubig ang katawhan. Anuron ba lamang gihapon kini sa sug sa tubig baha ang maong mga saad? Kini si Sovetskaya Imperial alang sa MyTV Cebu.